atong balita sa lokalidad. Padayong nanawagan si Cebu Archbishop Alberto Abitoy sa mga Romanong Katoliko nga Sugbuanon sa pag-ampo alang sa kalinaw sa Middle East. Nga kasamtangan kaya na sa ika-22 na nga adlaw nga giyera tali sa US, Israel ug Iran. Gipanawagan kini sa Arsobispo atol sa anghelo sa prayer niini niadtong Domingo kung diin nagawag kini nga ang pag-ampo nga adunay katuyuan ngadto sa labang makagagahom pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birheng Maria. Gidapit sa pag-ampo niini nga ang tanan na dili mapahimuslanon og kahakog sa krisis nga nasinati sa tibuok kalibutan mugna sa tensyon sa Middle East. Hangyo niini nga pagtinabangay sa usa-usa kanong panahon sa kanihit og kamahal sa presyo sa gasolina. Og ingon man mga palitonon nga unta makagiya ang mga anaa sa gahom o patas nga solusyon sa paglibkas sa kalisod. Gipangaliyaw saban niini nga unta ang pag-ampo kaya makapahunong sa tensyon nga militaris pagpatigbabaw sa pag-inig suunay tali sa kanusuran sa kalibutan. Magampo kita nga ang tanan dili magpahimulos o magpadala sa kahakog kay apektado man ang tanan ining nagpadayon nga tensyon sa Middle East. Magtinabangay o magsinabtanay unta kitang tanan. Aduna untay makatarungan nga desisyon nga makahatag o patas nga solusyon. Ilabi na para ni ining sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa gasolina o sa mga pamaliton. Padayon kitang magampo alang sa kalinaw o panaghiusa nga mohunong ang tensyon o maputigbabaw ang panaginig suunay tali sa mga nasod. Gagyampo sa Arsobispo ang mga apektado sa privatization sa merkadong carbon. Ang kapahulayan sa kalag ni Mary Crying Suquezon, kinsa namatay atol sa pagkuha og ayuda niadto sa Upaw Mandawi ingon man, ang padayon nga pamasaligoy nga dunggon sa Dios ang mga pangamuyo natong katawhan. Sa katapusan, padayon kita sa pagampo ug kanunay nga pagmasaligon nga dunggon sa Dios ang atong mga pangamuyo. Hinaot nga giyahan niya ang atong hunahuna ug kasing-kasing aron magpuyo kita sa kamatuoran, kaluoy ug pagtinabangay. Ihatag unta niya kanato ang kusog sa pag-atubang sa atong mga kalisdanan ug ang makanunayong paglaom aron nga malampasan nato kanunay ang mga pagsulay.